everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ma'am, nanawag ka sa akong cellphone. Uy, ma'am! Remy, ari ako sa kwarto. Manganak naman tingali ko, Remy. Ito na. Ari kasakit sa kong iyan. Sakit na mag-yan, ma'am! Tampat! Ay, pangan ako niya, ma'am! Ay, naman kung putahan na ni... Uy, ay, ito! Tuwara! Remy, pagdali! Nataon ko na kinagigit. Ibalik ko na ang hiraminta sa patis ko, partner. Ay, nabasa na usuwan na. Oh, yun na pa. Ako cellphone na nasa suits ka na. Siga. May naluwag na ko. Hello? Armando, nagsakit na nga akong tiyan. Ingunog sa mga anak na ko. Uy, papaabot ako. Analo ko, Ilsa. Kilo ko. Si Ilsa. Amoy. Tengo princesa Estea. Anda, princesa Estea. Katong bintay ko. Katong ko ni princesa Estea. Pansa ko lang ko. Pero, parang kung nadamang. Kusog ng ganyan. Magpadapling ko. Pinahon sa kahoy. Parang din ay kumabasa. Ilsa? Dili na ko makautong. Sa maputo lang akong paginawa. Ingon kita kong maniguro ta. Panagsalig ka mangon ka doktor ko. Armando. Remy, Dok! tawag ang katabang. Ug ang family driver. Ihatod ta si Ilsa sa ospital. Pagdali. Yes, Doc! Yes! Why! Why mga katabang? Mata mo tanan! Emergency! Remy! Ipagoy ang tangkis oxygen. Ug ipadala sa van. Pagdali. Yes, Doc! Armando, sakit kaya akong batang. Apat dili ko makautong. Nagpasidaan na yung kunin mo si imong kintang. Inalang isiis ka. Pag gusto kang yung magpakahiro, ako ang Dr. Ilsa. Ug mas naibaw ko. Arman. Yan ako sa kalisod. Imo pa yun akong yaw-yawan. No. Huwag ko magyaw-yaw. Aray! Paspasin magpadagan sa sakyanan. Pagdali. Ilsa! Yan na kita sa ospital. Sige, ikinaog niyo paghilay ako asawa. Kay mag-una ko sa sud, aron maandam ang operating room. Yes, Doc! Sa naabot na yung tadinhes, Mama. Tadinhes, bye-bye yun. Yung mamam, nga gamamam kas baybayon. Mama. Ay, da. Katugnawa, ha? Ay, da, katugnaw. Pahingo na dayon ta sa ipapawasay aron nga Katugnaw. dili na maabtan na to. Tugnaw mo rin watay kadaganan. Tugnaw kayo. Watay kadaganan. Ni kurog dairang, ni kurog akong ubos dairang. Kusugam tabyo ko. Baha ko dairang. Baha ko pinatuwa day niya. Tayho pa day. Himo akong budyong day. Ay. Mupanya pa Ay. ka nang naglain pagkinig padahon. Oh. Pagkinig binastos, diha. Oy, di na binastos. Oy, bastos din ang budyong. Boy, ni kurog naging bitaw. Ni kurog. Ay, kusugam tabyo ko. Ay, kusugan. Kusudo. Ni kurog naging bitaw ko. Wabi ako itambok day. Baha ko dahil lang. Pinatuwa dahil lang. Ay. Okay. Yan na dapat mo nga sa putin. Nay! Kilat na ira!
Pwede, flashlight na light lang ang ating Rang! iwag. Rang! Bagyo na gid ni day! Ay, sa tanaw ni mo. Mura di ni bagyo day. Ana ko, lipat ka. Nangutana na ko nimo oy. Bagyo na ba ni? O, lagi, o sa lagi Murag, tanaw ni mo. lagi ba? Murag di badyo naman. Bagdi bagyo. Murag ni atas ilang jud buhanes. Ha? Ni atas si bunga day. Ay, pastela nilog na ay. Nabingka da. Bingka. Ay, ikot na bingka niya. Magpakita na Ah. ako ng bingka kay namin. Yan buhan. Bingka! Hilong na tama sa kay hilong. Hilong naman, hilong. Ah. Basa Ah. na ba kayo ta? Isa oh. Sa'yo nagbasa? Yung man musaka pa may tapong taon. Unsay nagbasa? Basta ito sa nila. Ah, lagi. Wala ko magsaba. Piyoson ko ganin gidana ko bring house be. Piyoson ko ni, poyoson ni nagkog maayo. Hawiran ko gid ni. Ay, lalabas light. Okay na, basta di lamaon sa ning akong bring house. Gonis ka, hoy diha. Mabuhian na ko adobong pinalagtop. Mabuhian na ko, anay. Light kung masaya ka. Ang adobo. Wa ba siya? Ang adobo. Day. Matagod mo, hawiri, masaya ka. Kung hawiran ti ka, mabuhian kong adobo. Mabuhian akong atong bring house. Bagon sa man ang kutaon dairang. Kung matagak nis ubos ang adobo pinalagtop. Nalagtong ka karon. Barog diha, oy! Irang! Ala. Unsa man ka? Huwag ka man na po, matusok kayo nas kahoy na. Ay. Wala doon ka magpangga na kung masaya ka, magipanggaman yung adobo. Matagak, matus... linog! Linog! Dagan! Dagan! Wasta ko abaw! Mabarag ko! Mabarag ko! Agay! Sakit! Akong dapat! Ay, may gani kami honong ng uwan. Dagan, wasay, dagan! Linog! Linog! Oy, ang adobo, oh. Ang adobo. Nagkuha na ba ng adobo, hay? Kani si Bohol. Dagan, wasay, dagan! Ay! Agay, ay! Manuway ni na bangga noong ko. Sa mga ako nabanggaan. Kasakit kong suwan. Sa amad magani. Giahak na gini. Ay, ang adobo, hay naman to. Gidaan akong putos ang adobo, ay. Kato gisulang spring house, hay naman to. Hay naman to. Kangit-ngit. Ay, sabi ni, akong nahinulan. Nganong gahe man eh. Nganong gahe ni. Kilan. Tihaya ko kiniyot. Hala. Tao! Tabag! Doon taong mapatay na ako. Tabag! Nagituok. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.